Dili malikayan sa usa ka pamilya nga adunay mag-alima og iro o di ba kahairing kini tungod sa ginahatag niini nga kalipay sa mga tawo nga daw sama sab sa usa ka higala. Gani sa gate pa lang sa balay ni Anita sa Barangay Poblasyon, Alabel, Sarangani Province, aduna nay makita nga mga iro. Gikinahanglan sumala pa nga bakunado ang mga iro og iring aron masiguro ang kaluwasan sa pamilya. Unta ang mga tao diri nga namuyo, ilang ang iro nga ilang gipambuhi, dalon nila dito sa may munisipyo kay aron ma-injeksyonan. Ang dog catcher nga si Amid Abendan gipaniguro nga dili magutman ang mga dinakpang iro nga anaa sa Animal Pound Facility o gimintinar niini ang kahinlo sa palibot. Ay, ang ginalagaan ako sa iro, kanang nilaligo nako, dayon inalungagan pagkaon sa isa ka adlaw kaduha. Sa impormasyon sa Municipal Agriculturist, adunay 605 nga bite cases sa mga iro samtang 251 sab ang sa mga iring. Gani, adunay 150,000 nga allocated budget ang munisipyo alang sa rabies vaccine. May kabat na sab sa 2,403 ang nabakunahan sa maong mga hayop sukad Enero hangtod Agosto ning tuiga. Sa bahin sa Coordinator sa Office of the Municipal Agriculturist sa Alabel, temporaryong naundang ang ilahang pagbakuna sa mga iro ug iring. Gahimo gyapon ta og anti-rabies vaccination pero na-stop ta karon kay tungod kulang ang ato ang vaccine. So nagahulat pa ta og vaccines nga moabot pero natay allocated budget ana. Sa karon, upat pa lang ka mga barangay ang naadtuan sa mga personahe sa Office of the Municipal Agriculturist. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News, Jansan. Brigada News.